Maayong gabi ka na tong tanan. So kaganiha we will ask sorry kay wa gyud to masakto og plaster kay magpatudlo pa be. Pero sige lang, at least nga makasugod ta sa atong number 2. Oh. Number 2 mga ka-mystery. I hope and pray that you are all okay. And kung gusto mo mong shout out, you can welcome Kuya Vic sa ato nga nagtan-aw karon. Welcome sa atong programa Ligtas ang May Alam. So we'll be waiting for a 5 minutes lap kanang time frame. After this one magsugod ta sa atong mubo ra gyud kayo ning atong mga programa. Pinakataas niya ni is 20 minutes, no? Kung may mga pungtana, as what I have said, partner, ako yung ginainganyo ang atong mga viewers, ha? Labaw na yun ang atong mga followers sa The Mystery, nga kung mahimo, if you are just willing, because I am also willing, please send your questions, kay para at least, kining atong programa, ato maninggihimo para sa tuang tanan, no? Kita po, makahibalo. Okay? Ikaw, partner, basig na kay isulti. May gabi ilang sa tanan. We hope and pray nga maminaw jud mo aning mga kaigsuonan. Kay aron nga daghan pa jud tag mahibaw-an sa Biblia. We would like to welcome our two viewers. We are almost don't forget to kuan partner, share, likes, and then pinaka the best ato yung was gani magpasalamat miya kay katong una natong video katong yung introduction ni abot gyud ta og 3,000 nga nagtan-aw. Bahala lang tong uban nga nagtan-aw ginagmay, at least nga nakibalo kay kini nga purpose natong programa mga ka-mystery. We are nearing home. Mubo naman itong panahon, so sige na tagamit og gadgets partner, no? Sige tagamit og gadgets. Sometimes na-addict wa ta kabalo, na-addict na ta. Nabiya na sakit nang ma-addict na ta sa cellphone, mawala gani sa atong cellphone ang atong mawala gani ang cellphone sa atong kamot, mura na tag maratol. So beware of it, no? Beware. So karon kay naaman ta ni ani, I hope and pray nga inyo gyud ni mga kaigsunan nga tagaan po ninyo og pagtagan. Okay, so standby lang kayo dyan, ha? Standby lang kayo dyan. We have few viewers na. Pwede kayong mag-comment, shout out, mag-greet, para ato ang ma-sulti. Kaila sa mga viewers na to. Si Ninang Kwan. Isa pangalan, Ninang Pakatang, ha? Nag-view siya karon. May gabi. Nag-view siya karon, naa siya karon. Kay Ninang, please don't forget to share this one kay para muabot po ni kay Bisaya version ni siya. Bisaya version ni siya mga kaigsunan, no? Kay partner mo kinahanglan na gyud ta magsugod, oh. Sige. Na din nagkuano. Hello, Nay, Pretty, and Pastor. Good evening. From Mikay, from Norala, South Cotabato. Hello. Nanaday. Hi, may gabi dira. Hello there sa inyo. Okay, we will now start our program. May I ask you to bow your head and close your eyes. No? Bow your head and close your eyes kay magsugod na gyud ang atong programa. Let's pray. Amahan namong balaan, Lord, salamat sa mga viewers nga naa karon og ginaot sila dili malimot sa pag-share ni ani. Kini mao ang usa ka programa nga among gilunsad sa media. Di lamang kami nga mailhan kundi ang among gusto Dios nga makahibalo gyud pud sila. Kasi ang balaang kasulatan nagasulti ligtas ang may alam. Kung nami kahibalo kung kinsa si Jesus, unsa ang Biblia, kini ang kasiguruhan. Busa ning topiko, mga pasidaan nga dili ang ngayan tulugan, amo kining tagag pagtagad. In Jesus name we pray. Amen. Okay, partner, ato silang welcome. Welcome sa atong programa nga giuluhan. Ligtas ang may alam. Okay, program ning manindot nga kagabion. So this wonderful evening mga kaigsunan, unya na lang nato na pangbasahon din yung mga comments. We will be talking ato sang i-review partner unsa gani meaning sa Bible partner? Basic information before leaving earth. Okay, klaro? Basic information before leaving earth. Sa Bisaya pa partner unsa na siya? Sa dili pata mamatay, Kinahanglan
kusga partner para makadungog. Kinahanglan Na atay mahibaw-an. na mahibawan, basahon nato ang Biblia. Naunsa namin nanaw. Naunsa namin ko partner makalimot man, no? So, sa dili pa ta mamatay, kinahanglan basahon yun nato ang Biblia. Unsay topic nato ron partner? Ang pasidaan nga dili angayan tulugan. No, no? Paano nato maibaw-an mga igsoon nga ikaw na natulog na kay duna na may ginganlan og physical sleep? We need 8 hours to sleep. That's physical. Ang atong spiritual mga kaigsunan, paunsa man nato maibaw-an mga kamisteri nga natulog na di ay ka. Mo man isay pinang ano man. Tulog rata. Lisod man kayog sige kag tulog-tulog kunya madakpan tas Ginoo. Basahar ko na partner. Kini ang pinakalisod mga igsuon. Akong hangyon sa si partner as we open this, ang pasidaan nga dili angayan tulugan. Kay kung kini ang moabot sa imong kinabuhi niya natulog pa ka, muna ay gyud mo buhi kay ato karong ilhon unsa kining mga butangad nga diin nakatulog na di ay ka sa imong pagpangalagad. Gasimba ka mao niya sa di pa basahon na mga tao mga kigsunan gasimba pero wa mabag-o. They might be sleeping. Tama ba ko partner? Tama. Na amang guyuban nga masag Biblia but they cannot live what they read. Unsa ilang gibasa? Lisod magay sabton. Mura mag hinimba lagi ka pero himasa ba kag Biblia pero nganong dili man nimo makuha unsay. They might be sleeping. Na magiginganlan sa sleeping disorder kami itong ginganlan partner nga unsa kanina? Natulog ka nga mura kag namataon sa na siya. Gidaman ba? Basig gidaman lang ka ba nga naghandom kag langit? Oh. Pero wala man kay kaybalo. So kaya nga tong programa ligtas ang may alam. Hindi ka maliligtas, hindi ka po maliligtas kapag wala kang alam. Mura ra guna siya gugma. Di man ka mahigugma sa imong bana in taon igsoyo kung wa ka kaila. Talagsar mo giding tao nang ginganlag love at first sight. Na mga panghitabuan na siguro sa Bible si Isaac kung si isa sawa na sa Rebecca, loading mo na akong partner karon. Na-loading ni ba? Gikan mo gud bigmilali. Na-loading. Hi dede sa ako nga ninong no, keep praying. Keep healing po diha kag ninong Abilgas no. Talagsara. So ato'y pabasa. Kay I don't want you. Please I will pray for you and please also pray with me. Mag-ampuay na tagtanan. I don't want you nga sige tagsimbaw niya after all di ta maluwas. Pinakadelikado na partner kay natulog naman di ay ta. Ato'y pabasa. Sige basa. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11. Write it down. Kay ato gyud ning uting kayon unsa man gyud ning pulong worship pagpangalagad. Muna say objectives mga kaigsunan sa ato nga kay ngano man kung imong makita imo biyan ang nakita karon. Sama sa kung gingon na imo na nang nakita karon nga daghan kay nasimba 10 years, 15 years. Pero ang batasan wag gyud mabag-o. Mura magyapon og di makahog iro. Wala ka baboy pero wala lagi kakaon og mga dulong tanan pero ang batasan dulong tanan. Pagkalisudag yung kay tao na naigsoon, pagkalisudag yung kay ana. Kaya nga na build up na mo niya ligtas ang may alam. Basa. Pinadayag 22 bersikulo 11. Ang mga dautan magpadayon pa sa pagbuhat og dautan. Ug ang mga mahugaw huna-huna magpadayon pa sa paghuna-huna og mahugaw. Apal ang mga tawo nga matarong og hinlo sa atubangan sa Dios magpadayon paghihapon sa paghimo og maayo. Na tulog-tulog ka ug masakpan kaning gipanganlan og segregation program sa Ginoo. Na may kaugalingong programa Ginoo. Segregation program sa Ginoo. I-classify na niya ang dautan ug ang maayo. Nga pinagkasakit ani nga segregation mo na tong bantayan gyud lagi. Mao gyud niya nga tong bantayan partner kay ang pinakasakit ani nga gisulti daan gipadayag daan ni Jesus Christ kang Juan the Revelator partner unsa kuno ang dautan magpakadautan. Pagkasakita na. Sayang kay imong simba nga makaplagan ka di dautan kay ngano man natulog man ka sa pagpangalaga digsuon. Wala lato na bantay nga natulog-tulog na day. Mana nga ayaw gyud mo buhi kamong mga viewers ni karon na mubuhi gani mo diha karon na ayaw ginukunahan yung tulog kay asar ko nagkaluyan. So atong i-discover mga kaigsunan kay naay mga pasidaan ang Dios
para dili ta mahinanok sa pagpangatulog. So ato ning timan-an karon nga teksto. Kadluki intaw nyo ning teksto kay igsuon Kung sige lang mog simbaw niya, wa mo gabasa aning pinadayag 22:11. Na murag ako ragyoy ug sa sulti pa mga kaigsunan murag mamintaha gyud sa tanas nga nagkatawa kanato. Wa tay kaalam, wa tay kay balo. May tungod aning pulong kaligtasan, kaluwasan. Ang ato lang, no, ayaw ana. We need to come up to the deeper study of the Bible. Ha? Ayaw gyud pagsalig mo na ika-11 nga ayaw gyud kumpiyansa. Ayaw gyud ha. So kani tagayan niyo ning pagtagara, damguhan ninyo ning teksto haron. Pinadayag 22 bersikulo 11 nga dunay segregation. Ang klase sa segregation nga ihatag sa Ginoo mga kaigsunan, ang dautan magpakadautan, ang matarong magpakamatarong. Bantay gyud na. Di gani na nimo bantayan. Magmahay gyud din taon ka next one. Magmahay ka. Okay, ato na sugdan. Ang atong purtahan, ang atong balay partner naa na say purtahan para makasulod o gawas. Magkasulod o gawas. Kuya man akong partner. Naapod say bintana ang atong balay para open close. Open close po. Kaya magkasulod magkagawas niya. Ang say bintana open close pag kaninota. Kuyaw ni akong partner. Di ni basta-basta teori ni. Mo na nga ligtas kay ni. Kay kuyaw ni kaalam. Nay purtahan para magkasulod gawas. Yan na ay bintana para open close la. No? Okay. So ang atong kalibutan ang atong kalibutan mga kaigsuunan. Ang atong kalibutan daghan kaayo siyang mga warning devices, tama? Tama ba partner? Yeah. Para sa atong safety first. So ang atong government naghatag yun na siyang mga protocols para sa safety first. Kanato mga kaigsuunan. Kay atong tanawon, how about mga kaigsuunan ang atong Ginoo? Naa ba kay safety first ang atong Ginoo mga kaigsuunan, no? Naa ba kay gihatag nga safety first ang atong Dios? So undang sa kadali diha sa imong gipangunahuna. You stop it ug na kay giluto diha nga munggos ugma na lang nalati. Ug na kay para safety. Safety. Basig mapagod na mamahay pa ka. Masunog ng imong munggos. Ug na kay gilataan diyang baka. Please, ayaw sana baka. Please, ayaw dugay. So undang sa ta kay gamay ra man ni siya. Gamay ra man gyangyo sa inyo mga igsunan. So atong tanawon, unang pasidaan gihatag sa Ginoo dito sa langit. Ano po ba ang nangyari sa langit? Basa. Makita sa Matthew 24 verse 29. Pagkahuman sa mga kasakitan ni anang panahuna, mawad-an og kahayag ang adlaw, ang bulan dili na mudan-ag, ug ang mga bituon mga hulog. Ang mga butang sa kalangitan pahisalaagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Okay, unsa kuno nahitabo? Nangahulog ang bituon, partner. Pagkahulog sa bituon, doon na pagyud gipanganlan og pangitngit sa buwan. Pero sa inyong pananaw kining pagkahulog sa mga bituon, plural gid paghulog sa mga bituon o pagngitngit sa bulan, human na ni or wala pa? Sa imong pananaw, partner? Human na. Kanus-a nahitabo ang paghulog sa mga bituon. Remember, na kini nga mga signs of the times nga gihatag sa Ginoo before the second coming of the Son of Man, the King of Kings and the Lord of Lords, gi-after na nidaan sa Ginoo mga kaigsuunan. Ang pagkahulog sa mga bituon, dunay record ang history. Nga nag-ingon, kano sa partner? Nahulog ang bituon. November 13, 1833. Sa napita? Sa United States, Upper Michigan. Pagkaninduta. Unsa pa, ang pangitngit sa buwan, nabay record sa history? Kay kanus May 1970 dito sa New England. Tan-awara. So kung musulti tag mga pasidaan sa langit, ayaw na sige pangita ni ana. Kay humana. Kay humana. That's the word. It is done. Nahumana mag-igsunan. Why keep on looking? Mabito na usay, manimbata mo, tanaw patag langit. Kaulanon. Kay kaulanon, di ta kasimba. Wala. Actually, mag-igsunan, ibuhi ko ning tulo ka pulong ning manindot nga kagabion. Dunay tulo ka butang
nga mabantayan nimo nga natulog na day kas pagpangalagan partner. Number 1 kanang wa na kay simba-simba. Number 2 wa na kay basag Biblia. Og number 3 wa kay ampo. kana. That's the general ha. Worship po siguro. Mo na siya simba apil na sa worship. Kay hilig mag-worship sa balay, hilig mo ka musimba. Bisan pag-unsa pa ng mga pugong-pugong, mga QR code diha. Basta nagyo kay willingness mga kaigsunan, you will find a way because God is like a video. Kung sa ganang meaning sa video, we find ways. Ang Ginoo ingon ana pod. Kapag may gusto, Sige. Kapag may gusto, maraming paraan. Pag walang gusto, maraming dahilan. So, diri sa langit, check na ta. Ayaw na paghulat aning Matthew 24:29 nga matuman manghulog mong miton. Actually, it is done. Before pa naitabo ang greatest disappointment mga kigsunan. Mong bito nang naitabo kung tanaw nimo history 1844, a year before the disappointment partner, nangandam gyud in tawon ang mga katawhan kay nagtuon gyud sila kay nagpakita naman nga mga ilhanan. Mao manisay gisulti gud sa Ginoo. So ang ilang gipanghimo gipangbaligya ang ilang mga kabtangan kay nangahulog ng bituon naa na raw sa Biblia, pero wa sila kabado nga ang signs of the time is a progressive action. Dili siya mahatag sa bulto. There is in the appointed time of God for us to prepare His people. Ikaduha, so langit ha, klarohon na to. Ayaw na mo sigig nga diha at tubangan sa langit. Worship the God who created the heavens and the earth. Dili kay tan-awon pa nimong langit ug maunay mo hukom kung simba bagkag dili, no. Okay, because Matthew 24 verse 29 was fulfilled. Ato tas yuta. So nitabo sa yuta. Makita sa Matthew 24 verses 6 and 7 na ingon, makadungog kamo nga may mga gira nga duol kaninyo, ug makabalita kamo nga didto sa layo may gera usab. Apan ayaw kamo kahadlok. Kinahanglan gayud nga mahitabo kini, apan dili pa kini mao ang katapusan. Okay, look at that word. Mahitabo kini pero dili pa nimo ang katapusan. Unsay mahitabo partner? Mga linog. Sa pa? Mga gira, mga patay, krimen, kining atong gipangagian karon nga mga everything, mo na ko isulti. Everything that is happening today is pointing forward to the prophecy. Kung himasa kag mamata kung gingon kag ganiya, usa sa mga ilanan nga natulog na kanang wala ka basa-basa Biblia. Kay once nga wa ka gabasa Biblia partner, pag nay linog usa mitabo, mahadlok ka. Maratol mataranta ka unsa imong mataranta ka. Pero gitudlo ang Ginoo sa gingon ayaw mo kay ngano man unsa pa ni kahadlok kay unsa pa ni dili kini ang katapusan, sinugdanan pa lang katapusan. This is not, og sa English pa nanindot kay Matthew 24 verse 8 partner, this is not the beginning of sorrow. Matthew 24 verse 6. Di sa 8 gwapo kay kung mo sang ang 8 sa 7 pa man 6 pa man to ganina. Sa 7 sige 7. Makigira ang nasod batok sa laing nasod. Humana. Og ang gingharian batok sa laing gingharian. Humana. Moabot ang mga linog og kagutom sa nagkalaing-laing mga dapit. Kita. Verse 8 tanawa. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kalisod nga moabot. Kining tanan. In other words, let me tell you, pagkanindutag gining Biblia mga igsoon kana bitong magtuon lang yung Biblia mga igsoon. Tanawa, ang gingon sa Bible mga igsoon kung atong yung tanaw, kining tanan, so kining mga kaguto, mga kagugubot, beginning mura ni siya preparation sa giandam nga Jacob's trouble. Kay doon na pa'y mas muabutan ni gani kung imong basaw na malang kasulatan na pabipito kampak. Ang pinakasakit lang sa pito kampak kay after sa segregation period. Nga ang dautan, magpakadautan. Ang matarong, magpakamatarong. Mao lang na nakalainan diya. Pero karon, mura ni siya og jogging nato. Nag-jogging na tadaan ba? Kay kung mahimo tang matarong makigsunan, maato na mangudad ng i-develop ng batasan sa mga matarong nga nasa, basahan lang niyo, Matthew chapter 5 verses 1 to
12 ba na siya? Gingalan sa English og the Beatitudes. Okay? 1 to 12. Okay. Mao na sa ato na lang ipabasa sa atong mga viewers para napud mo'y assignment. Okay? Napud mo'y assignment. So tanawa. Kining tanan kamo na lang tan-aw balance diha. Kini bang tanan nga gibasa sa balang sulatan moabutay pa ba ni or humana gani ang uban nagpadayon pa. Diri tas katapusan. Katapusan na. Ay buhi diha kay mabuhi ka ron na. Tagad yo kada sakyanan. Ligtas ang may alam ha. Oh, kani ato punto to punto direkta. Ha? I-confront nato ang atong mga kaugalingon, mga kamisteri. Kay mao na kung giingon, lisod kaayo maluwas ug wa kay kahibalo. Kay conclusion na og sa logic pa, tanan nga way kahibalo di gyud na maluwas. Kay lisod kaayo maluwas ug wa kay kahibalo. So therefore ang tanang way kahibalo di gyud na maluwas. Kay matod pa sa katong devotional bato na to. Karon nga kinahanglan kung unsa ang ato ang mga nahibal-an mao man na ang dal-o nato sa gingharian. Yes, that's the thing. Namo bitaw nang ningon ang Bible mga kaigsunan. John 14 verse 6. So sige gingon sa Biblia partner sa John 14 verse 6. O loading sa no. John Say, 14:6 if you John, love dili John 14 verse 6. sige. I am the way, the truth and the life. Iyan. Si Jesus ang dalan. In other words, you need to know, ay pagkaninduta, if you just have this kind of pagkaninduta, if you have this kind of mindset nga, you want to dig deeper, God will open you. Momang po na ang Malakias 3:10, God will open us the windows of heaven, nga ang blessing sa kaalam mo kay balo, idungag. Ano naman tanawa? You need to know the truth. You need to know, the way. You need to know the life. And who are those three? I-package deal. That is Jesus. Yan nga ligtas ang may alam. Dito ta. Ato na ipabasahon. Ikatulo. Asa kitong una? Langit. Ikaduha? Sa yuta. Check na tanto ha. Wala na po tayong hihintayin pa. Everything is already under the control of God's program. Baga ka po kasi nagtulog-tulog pa ka diya. You're just telling, oh no. We are nearing home. Mubo na lang yung itong panahon. And for the last, dirita, ako lang ning isulti partner sa di pa rin mo basahon kay sakit-sakit ni nga text sa Biblia. Kamong nakapaminaw karon kung naamoy pulo, this is 19 characters, negative. Ngayon kag negative, di yun na ka sa kaglangit. Let me tell you that one. Di yun na ka sa kaglangit. Okay? So ako isulti karon sa inyo, mga kaigsunan, na kung naamoy pulo aning mabasahan karon, Bisaya man gyud ni, makasabot na man gyud ta ani, welcome to hell. Maimpierno gyud ta aning trabaho kung naata. So akong isulti sa inyo na kung naa manggaling mo aning pulo, ayaw pangayo nga triman lang sa Ginoo ha. Ipaputol gyud na ang ugat ana, kaputol gyud na. Kaputol. Larga. Are you ready? Ato ipabasa. Paminaw mo mga kaigsunan. 2 Timothy 3 verses 1 to 5 nag-ingon, Timan ikini, mahimong malisud gayud ang katapusang mga adlaw, kay ang mga tawo mahimong mapalabi-labihon. Mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapahitason, magsulti og dautan batok sa ilang isig katawo, og sa Dios, dili mo tuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton, og dili Diyos nun. Kana. Gawas pa ni ana, wala sila'y kaluoy sa ilang isig katawo, dili sila makigusay sa ilang kaaway, dauto nila ang dungog sa uban, dili sila makapugong sa ilang kaugalingon, mabangis, ug supak sa bisan unsa nga maayo, mabudhion sila, mapasagaron, ug mapasigarbohon, palabihon pa nila ang mga kalibutanong kalipay kaysa Dios. Versikulo 5. Magpakaarong ingnon sila nga Dios nun, apan isalikway nila ang gahom sa Dios. Likayi ang mga tawo nga sama kanila. Isahon tagyud na. Isahon tagyud na mga kaigsunan. Number 1, sa lain nga bersyon ang gibutang nako dinhi. Kani siya nga bersyon, mao ni siya ang Bible nagising ni giatag ni Manny Pacquiao. Nakadawat mi kaisa ta na flagship.
Gwapo ni sa nga bersyon kay diretso agtang ba? Agtangon yun ka. Agtangon yun ka. Kaya nga naman, the truth, you will know the truth, John The truth will set 8, you John free. 8:32. Makabalukas ka paturan. Mo ni dugo, mo gini akong teksto aning programa, atong programa partner kanang ligtas ang mailam. Kaya kung na Bible, you will know the truth, and the truth will set you free. Oh. Ano ato lang ning ibawon? Dawaton gud ato ning batasan ug naataw niya iampok sa Ginoo. Number 1, mahigugmaon sa kaugalingon. Do you want me to explain that one? Ning mga tao karon perti this is the bottom line. This is the pride of life. Diba? Di gani ka kapaubos tungod sa mong garbo. Okay? Dili gani ka maghatag og panahon sa Ginoo tungod sa imong garbo. Dili ka maghatag og basag Bible tungod sa imong garbo because you think you know everything. You go to church, you know everything. Where can you find it in the Bible? Asa man na mo mabasa nga kung gasimba ka, you know everything? No! Even Jesus Christ, mabasa biya na to na. Lucas 4:16, nitindog siya nibasa sa Biblia. Uy, sa simbahan. Mabito ng ako mga kaigsunan. Gahimo gyud kog fasting and prayer. I keep the Sabbath mga kaigsunan sa pagsimba nga ako nangyatag sa Ginoo. Kaya nga naman, Domingo to Biyernes, puros matatrabaho, gihatag man sa Ginoo. Oh, nante worship muna, worship gabi, pero nung ka nga Bible reading, wala, oy! Musugot kag sa dili na makakrata sa tong kaugalingon nga kita nakaibalog yun kaila si Ginoo. Let me tell you, God wants this kind of suod, partner. Suod nga relasyon ang gusto sa Ginoo, dili ng atik-atik. Kay kung suod bitaw imong relasyon, nindot kanang tudloan ka sa Ginoo kung sa jud imong himuon everyday. Muna una, may gugmaon sa kaugalingon. Tanggalan na niyo kanang nasa ato ang kaugalingon, nasa imong kaugalingon, mawa lagi na. Kay human na may gugmaon kaugalingon, manulod na ni tanan no. Ha? May gugmaon sa lapi. Can you just imagine? People of today, you know, may gugmaon sa lapi. Wa may bayad ang simba, di man imbaw luya kay mga tugsimbahan, kay may bayad simbahan. Pero sa mga negosyo, perti na to kapas mas we wake up early in the morning. Oh, sayo kita mang mata. Para sa itong negosyo, pero kabot sa Ginoo, hiwadiwiran. Hiwadiwiran na itong Ginoo. No, natulog ka, negsoon. Og sa kuan pa, na dito ang imong focus. Imbes diri na ka sa creator mo simba, diri na minong ka sa creation of blessing. Muna itong bantayan. Kay basig ang atong focus, mga kaigsunan, wala na. Ang atong manual partner, nawala na. Naa na ray ka mo bito nang gingon nga the love of money is the root of all evil, pero wa mabantayan nga daghan ng mga tao karon nga ato na dayng gikabaylo and they cannot anymore live without money. That's going forward of loving. Okay? That's going forward of loving. You know, kining batasanan nam ni karon. Daghag nagpatay nga mga igsuon tungod sa kwarta. Daghag na bag-o nga batasan tungod sa kwarta. That is already loving. Oh, wa pa man pugko kita siguro mga kaigsunan na may mga people nga their money na koy usa ka nakaila. This is just a 70% dito sa General Santos City. Sila ko sulti ang ngalan mga kaigsunan. Grabe siya. Kung makahatag siya mga kaigsunan, tudo bigay. And I also daghang kog mga nakaila pod pero 1 to 10 lagi partner, may lang jud na ay duha. Nga they have the spirit of isa tong hatag og doble triple nga namit ni Jesus Christ sa Sycamore tree. Zacchaeus. Gani giingnan ko niya, Pastor, siganan ka mo gamit ni akong sakyanan, iko mauwaw ko. Ako na yun ibaliban. Kaya nga naman nasa una-una makigsunan. Napo ko namita ng mga tao nga ang ilang mga kabtangan, they just believe that they are just the steward. They are just the steward mga kaigsunan. No? Ingon pa siya, nakoy na ilan yun. Luxury ang iyang car, pero yun siya nga, i-try pa sir, drive. Ako na lang yun, i-atras kay pating mahal sa sakyanan. Pa-drive mo na minuong ko. Mauwaw ta, no? May gugmaon sa lapi. Mga itong bantayan. You may be growing forward to that place. Diha ta mapukan. Ikaduha pa na, ikatulo, andakan, di magpalupig ang mga tao ron. Sa kung saon ni mo, di gyud magpalupig ang mga tao karon. So pa, palabi-labihon. We know those things. Mang-invite ganit tag simbahan, dagang kig bation, palabi-labihon. Pero kadto ganit tag birthday, bisag gagmayng bata dalon.
Di ba? Dalong gamay mata ibutang putson paglampin kay kanuman. Ay dili lagi niya kay gamay mata, dili lagi kay amo na pero sa simba mingon ay nagbantay mo kog bata, ay namay bata ay di ko kasimba. Kablo ka kamong mga minyo. Ha? Tudluan ta mo kamong mga minyo. Kung kanang inyong bata minahimong dahilan. Actually so wa pay COVID, na naman ang rason. Kami naman pud mi bata. Gagmay pa. Oh, pero we look forward nga even sa pandemic nangita gyud mig mga places nga di nang among mga bata makatultol og church. That is why daghang mga mama ga struggle because at the very beginning you never teach your children unsa to walk in the way they should go. Nya mamasangil mo nga pakiampo sa no it's too late. Lisod kay bawgo nang narang dako na. Dapat bata pa lang. Oh, kay kung magbasa bitaw ta sa child guidance mga kigsunan. Mo ning nahitabo ko kaning word nga palabi-labihon ba? Ah, bata ra manggod, mao na sagdi na kay kasi bata, kasi bata. No, dili. Ayaw kamong nay mga anak, you should be the supervisor when they are still young. I keep on telling my sons, I am your father, you are my sons because time will come, mo rotate bi ang ribbon. Mo rotate ang ribbon. Mo rotate bi ang kinabuhi. Kita karon nagatudlo, nagabantay mo na. Kita karon nagatudlo maniguwang ta kita na bitudloan. So kung atong gitudlo ang sakto atong mga bata moabot ang panahon tudluan pud tag sakto sa atong mga anak. That's the point I want to say. That's what the spirit of prophecy tells us. Kung di gani kay bawa na, mo na ligtas talaga ang may alam. I'm not telling you so that I am perfect father, but I am telling you that we need to work together. It's not yet too late. Palabi-labihon. Ayaw mo ani nga batasan. Simbahan, mga work sa Ginoo, wala ta. Hinay kita, luya kita. Muratag ka ng mawad-an. Pero work sa wala na abtik kita. Kana wala kay pa na to ang kalibutan nun. Kung trabaho wa tay rason ihatag. Ditso ta, go lang nang go. Di ba? Okay. Paspasan tani kay murag nangatulog nang uban no. Klaro ra kay nako. Kita ta mo diri oh. Lain na akong kamera diri kay makita na ko kisa na natulog oh. Ang pasidaan nga dili ang ngayang tulugan. Ha. Okay, mapasipadaanon kusog na kay mamalikas. Common words na kay nakaron. Basa. Ipabasa nato kining mga taong gasultig buang ba? Ha? Good luck. Matthew chapter 5 verse 22. Misang sulti ta buang magro ka. Buang ni bataan ni oh, di ba? Ako gasulti ko na sa unang makigsunan between I meet this text from the Bible. Ngay ko pasaylo sa Ginoo eh. Okay, ngano man nahimo na tong common. Pero basahon na tong malang sulatan. Matthew 5 verse 22. Apan ako moingon kaninyo nga si bisan kinsa nga may kasuko ngadto sa iyang isig katawo silutan. Kasuko ha? Og si bisan kinsa nga moingon sa isig katawo wala kay pulos. Way pulos. Dadon siya sa kinatas ang hukmanan aron hukman. Og si kinsa ang moingon sa isig katawo buang silutan siya didto sa nagadilaab nga kalayo sa impyerno. Good luck. Okay? Sulti tagbuang ano man, nakuha na ko ang concept, indabigin ni makigsunan. Pagkasala, yun na nung ibakwaan ni nga concept, anong bawal yun ang sulti tagbuang, bro, mataan ni, ingnon mong batag buang, bro pa. Ingnon mo yung sikataw buang, actually makigsunan, kining word nga foolishness. Ha? These are those people who don't have senses. Kapantay ka ng mga buang naglakaw-lakaw, yun ay senses of fear. Wala, baktas nila niya. Oh, imo nagbunugon mo tendong ra po na. Oh. So kung sulti na kag buang, actually wala nag-create ang Dios og buang. He just allowed a special child. But a special child, they are not buang. Tama ba ko? Teacher? No. Dili na sa so ko kay teacher ako. Oh, unsay ngalan na ganis mga bata, no? Mga bata nga kiat kayo di ba naman sila? Yung kag special child, they are not foolish. Oh. Di ba ang unique na sila. Mo na kangalan ako na special child of God. Nung sulti ka nga makomo no, mapasipad anon. Blasphemers. That's a blasphemy. Sulti tagbuang sa itong isig kataon. God never created foolish people. He just allowed special child after sin came into this world. Ikapila pa na partner? Oh, grabe ihapag. Ikalima na nalibat. Kauno masukyon sa mga ginikanan din ako na-explain. Kamong mga batan-on nga hilig manupak o ginikanan, good luck too. Let me be frank. Siguro di man ta magka-conclude pero kaning mga batan-on nga kusog kay musupak o ginikanan dali gyud ning mga matay ni. Anawa? Palainom ka. Di ba? Palainom. Gingnan kayo sa giginom kay madisgrasya ka. Supak piro man.
Bisa isulti. Ako 9 years in my ministry. I have met these young people nga gahigulo sa nagakitabo. Tulilong, tikalbong, takluban ang kinabuhi. Mga batanon ingnon ayaw lagi na, ayaw na binyo, ayaw na. Dili gyud. Ay nako, I have met one. Anak pa gyud sa pastor. Gahi magig-o. Oh, sa nitabo karon, ge, sumbag sa bana, ne, ole. See? Oh, young people, parents knows what is best. Bisan pag kung sila ka-warrior or ka-wild. But when it comes to expert, they know because they got married. Mo na yung tanawon. Kung kamong mga batanon nga gahi kay mong ulo, good luck. Kaya kung sa balang sulatan, no? Masukiyon sa ginikanan niya, nabiyan sa napulo kasugo. Kung sa ginikanan sa napulo kasugo, ikalima. Honor thy father and thy mother. Oh, tahura para mutaas imong kinabuhi. Kini mga taga sa kinabuhi, probably they have this kind of respect to themselves. They love each other. Ma'am, nisugo di ba sa Testament? That Love thy your days may be long upon the Oh, land, kanang gingon pa sa balang sulatan, love your neighbor. as you love yourself. Oh, tanawa. Klaro gyud lagi kay nang Biblia. Di gyud na tumatik na Biblia. Ay gyud mog pangatik basig na nga tulog na mo diya. Sige, tulog pa more. Ha? Basig masipyat ta. Remember, lisod masipyat basta kaluwasan ng isgutan. Kay why retake? Aha? Wag gyud na retake. Okay, next. Dili mapasalamaton, no? At yun nga karong mata magigsunan lako na. Oy, uto na ko. Kalimot yung papasalamat, no? Dili mapasalamaton ang lalom-lalom nga tiyura ni giayos Ginoo ang kinabuhi. Pasalamat sa Ginoo. Dili ang kanamang lalom-lalom nga tiyura ni partner. Nagsakit, nagsigig. Bantay ka ng nga gibangbadlong sa Ginoo. Ano? Ano aman? Ano sila ako? Karong giayos Ginoo. Sige mo. Nagkuan na po, balik na po. Balik na po, dili mo pasalamaton. Ano siya? Uban, sisihon pa ang Ginoo. Saya ato pang sisiyon ang ginawa. Ano ka kami dito ko talaga? Igsuon, let me defend my God to you. Let me defend my God to you. In the beginning, did God created you with disease? Nga imong pasangilan na nga kung Ginoo nga gipangalan si Jesus Christ nga ang Ginoo mo nagatag. Kapila ka giingnan na yun si Ginoo man ng coke. Kapila ka giingnan, wala ko na suko, nagpapaliwanag lang. No, kapila ka giingnan nga dili ka magsigig kaon na ning manani, kaon po ka gulay. Unya at the end of the day, ang imong gitanong giharbis na mangguda nimo. Mabiya na ato ang devotional karon, mind and body. No, mind and body. Oh, beauty and brain. Ayun yung mga magagandang statement ba? Okay? So, magpasalamat. Sige, thank you, Lord. Thank you. Gamitan ng word ni mo nga thank you, Lord, nga mahimaya yun ang Ginoo. Because giving thanks to the Father partner, it's not just showing nga, isulti ka, thank you, Lord. It's bula-bulang baba. No, that's kapitulo dila, versikulo laway. Just give thanks, whatever Give thanks. happens, Kung problems, or kung sa man ang nahitabo sa imo, daghan magpanalangin, always say thank you. Mao na siya. Sa Ginoo. Mao na siya. Mo nga pagpasalamat ato pong ipakita nga nagpasalamat kita. Okay? So, dili balaan, we know, mutultulog mall pero di ka tultulog simbahan. Mao na mga prangka na sa nga pag-istorya. Mutultulog mga Facebook pero di ka mutultulog Bible. Dili mga balaan. Oh, because ang mga balaang mga tao, mga kaigsunan, they know what are holy things. Watong simbahan magkaon-kaon. What is a church? A church is not a restaurant. Dili gyud ni mga balaan ni matawana. Mga tutag church ang atong sinuotan, muratag manintal og Ginoo. No. Dili gyud mga balaan ang mga tao karon. Di ba? Ano mo abot kag church bisig magkag-usap? No, the church is a holy place. Mo to karito mo sikag usap-usap og biskwit. No, you go out. Muna mga dili balaan. Wala nila makita unsay holy, unsay dili holy. Ang ilang gihimo ning mga dili balang tao, ang dili holy gihimo ng holy. Wala na. Ang holy, wala na. Na-out na gyud ang tinuod nga holiness. Dili mga balaan. Okay? So, kapit na, walay gugma nga kinaiyak. Makapangdumot lagi mo bitaw tong gingon gibasa na ko ganiya, kas di ba? Ug masuko si sigatawo di amayo. Ug makapangdumot, grabe. Walay gugma nga kinaiya mga kaigsunan. Dili malukmay, dili po daling maluoy. Oh, kan pagkichichiburitsi so Forgive and forget dapat. Agyuta anak, forgive and forget. Okay, dili malukmay. Ikaw dili ba ka dali maluoy?
Ay, ngayon naman yung uban. Ay, pastor, dali mo ko maluoy. Dali, maluoy mo nga. Dali ka maluoy sila yung tao lagi. Pero yung mama, kusog ka mo. Wan. Mo si tawag ani mo. Tubag-tubag. Oh, ano? Ikaw yung gyapon ka na dili malukmay ba? Dili ka dali maluoy. You have never, let me tell you and encourage these young people out there nga makapaminaw aning misay. Please, ayaw nag-appeal aning mga batanon nga nahulog sa word nga fornication. Nga ilan na lang nigong himo ang kasal nga simple. Di ba? Wala, dili mga malukmay, wa mo maluoy sa pagsakripisyo sa Ginoo. Unya ato rang tamas-tamasa ng kasakit sa Ginoo nga iyang giadto dito sa Kalbaryo sa krus. Oh, di ka kapuyan sige kagimog sala nya ang Ginoo magsige kabalik partner og masakitan. Ha? Oh? Unsa man na? Di ba? Dili malukmay. Way kaluoy nga pagbati mga kaigsunan. Kung naluoy ka sa Ginoo before you commit sin, sige tayo mo to na to. Sa kung wali. Sin hurts me, but Jesus loves me. Oh, kabalo kung asawa na. Oh. Bisan pag feel mo no, you keep asking for forgiveness, my friend. Ha? Di ka maluoy sa tong Ginoo nga giantusan na ka nya. Karon baga gyapon kay tagnaw. Ha? Baga gyapon kay tagnaw mga kaigsunan nga mupasakit sa atong Ginoo. No. Don't do it. Pagbaton po kaluoy. No? Una do ulcer sa himuon kay gutuman. Naunya na karon lang nato natubagon yung mapangutana ako sa ning tiwason. Tig butang-butang mga Hitachi. Brand man na sa electric pan. Mo na electric pan. Mga electric pan magtiktoyog mga Hitachi. Himantayon tabian chismosa. Ug naa ka na igsuon ipatanggal na Wag yoy tabian sa langit nga maka saka. Wala gyud. Wa po'y mga himantayon, wa po'y mga chismusa makasulod sa gingharian sa langit. Kung makadawat kag mga bad news, keep it by yourself. Never share it. Kini mo i-share. Oh, pulong si Ginoo mo ginigingon sa kung isa ka amigo nga tiluji sa MBC. Kung kining pagsangya sa mga balita kay kuan pa ning kanang chismis, wala na. Nahuma na mga kaigsunan. Nahuma na. Dili mapugnanon. Dili po mo na kung sulti kaganiha. Na karon 14 years old na buros na nangaminyo na sayo kayo dili mapugnanon kay giuna man ang lawas nungka ang kaluwasan mo ni mataw karon kanawara gud ang tawo karon puros na lipin muna I want to tell you young people tagain niyo respeto ang atong mga pastors nga mga ordinado kay dili na mga second priority. They should be our first priority. Our church should be pure. Kinahanglan encourage ta mo kamong mga dalaga gulitaw. See to it that you are pure nga makapakasal kamo sa simbahan. How beautiful it is. O dili mapunganon, di kapugong. Mag-una-una gyud, magkas-advance gyud, mag-una-una gyud. O magsige ko na, whatever your reasons are, what is sin is sin. Sala gyud na. Bisag unsa pa imong isulti na sige no, sala gyud na. Matarong klaro tong gibasa sa Bible. Ang matarong magpakamatarong nga dawtan mo giklaro gyud na dan sige no. Unsay matarong, unsay dawtan gyud na siya. Mapintas kag mapintas mga kaigsunan abi nimo higalan tubangan halas day that's the people today plastic manigingon nga dili tanang plastic galutaw ang uban galakaw ang uban nga plastic galakaw na sila loading kayo na kung mapintas sa pa walay gugma sa maayo mo simba mayo nya dugay magay ka mo simbahan. May mo basag Bible? Mayo niya. Anong dili man mo basahon ng Bible? May mo ampo? Mayo. Anong dili magamo? Ampo. That's the thing. Dili may gugma. Walay gugma sa maayo lagi. Ang mga tao karon walay gugma sa maayo. Okay? Unsa pa? Mga mabudhion. Mo naging kanta sa taksil ka man sa sumpa. Okay? Mga mabudhion. Manargit ba? Mangluyog yun. Mangluyog. Unsa pa? Mga gahig ulo. Di na ko ni explain kay sa kung saan mo pasabot mo explain gyud silang kaugalingon pod mga gigulo hambugiro may gugmaon sa kalingawan mo ni tabos mga batan-on sige lag simba pero sulod si man mag ML malangit ka kana sulod sa simba nagdula ka dag mga babols usab so the church is not an internet cafe dili po na playground
So, Oh. ayun dyan. Naman yung gisulti yung mahigugmaon sa kalingawan. Oh. These are what we call entertainments. Nga nakapalipay ka nimo, boring king life, manay ka masahon. No. Hindi Bible. Hindi devotionals. We have good readings. Anong dili ni mo na downloadan ng imong cellphone og mga nindot kay nga mga readings, mga devotional. Pag-abot nga tagaan ra bakag bayin, hindi ko kabalo muwali. Candy Crush dali ra man kakaton lagi. ML dali ra man kakaton. Kamong gaduwag ML. Sultian ta mo. Characters pa lang daan di na gyud maayo. Di lang ko musulti pero characters pa lang daan ML. Pero ako musulti ko ron pag ML mo. Unsa man ang ML? Mangadto tag langit. Ay mo pag Mobile Legend, mangadto tag langit. Mangadto tag langit. Kasi simban magduwag sila. No. Mga kaisunan, ayaw sige gug magkalingawan. Sayo sa mga kasutan. Nagabaton, sakit kay ni ha, sakit kay ni. Nagabaton sa dagway sa Dios. Apan nagdumili sila sa gahom niini. Sakit kay bula-bulang baba kapitulo dila, bersikulo laway ang labas. COVID-19. Makatakod. Sakit pamalandungon mga kaigsunan. Pero tinuod. That's why ako ni isulti, ligtas ang mailam. Ito yung sabi ng banal na aklat. Mo gunigin mo sa balang sulatan. Dili na ko itago, dili po na po ni i-hide. You might be fooling just yourself. I'm going to church. I'm giving my tithes. Kaila ko sa Ginoo. Kaila ko sa Ginoo. No. Klaro mo kayo naging sa Bible biya. Matthew 7 verse 21. That's why gusto sa Ginoo suod nga relasyon. Know Him better. Kagana bitong nakaila ka sa mga katao, mag-reflect ba inyong mga batasan. Munang atog yung ilo ng Ginoo para mo reflect ang iyang batasan sa tuwa. Kinsa magyud si Jesus sa balaang kasulatan. Matthew 7:21, dili beta nang gingon Ginoo makasulod sa ginga apil kadtong mga nabautismuhan. See? Ayaw mo pagsalig diya nga nabautismo. No. That's the starting line up of a new life. Mga kaigsunan, no? Kung sige gingon sa Ginoo, kanang mga tawhana, mga unsa na siya partner? Likayan. Hoy, loading magkili kong partner. High voltage. Unsa man ang high voltage, makapatay, makabuhi. Makapatay na Unsa gingon sa Ginoo? Okay, likayan. Ato Pahilayo ng likayan. ka sa- Palayo ta kay once nga matakdan ka, good luck. I will not say God bless kay negative na good luck. Good luck yun yung trabaho ni mo diha. So igsoon kung gusto kang malangit, God is preparing a reward for you. Have the character of Jesus Christ. Bantayi ang tulo ka mga pasidaan. Nga dili na ni angayan tulugan sa langit, sa yuta, Huwag sa kinaiya. kinaiya or batasan sa tao. Kining tulo igsoon check na tatanan re. We are nearing home. Hapit nita mo balik kung siguro may gilangay-langayan din gani karon we are nananagita sa butang nga kinahanglanon natong masabtan. Okay, kinahanglanon natong masabtan. So duha ra gyud dalan nato partner, unsa duha ra kadalan? Hell or heaven. Okay? Pili lang kita. Diha mga kaigsunan. Gusto ka mo atog impierno o ala. Katong 19 kabuk i-develop to. Butangi pag ika-20. Diretso impierno ya. Pero gusto kang malangit ipatanggal gyud ang ugat. Ipatanggal gyud na mga kaigsunan. Hindi gani na mo tanggal sa mo mga ugat. Napa gani na ugat mo tubo na puligi nagbalik. Ipatanggal gyud na. Ipatanggal gyud. Uproot ba? Reformation. Kay kanang revival and reformation may tabo na kung kanang ang mga batasan ma-uproot, matanggal gyud ang ugat mga kaigsunan. So atong Dios nagulat kanimo ug kanako. So ang pasidaan nga dili angayan tulugan. Ayaw sige og katulog diha. Paano ganito na to may bawaan partner nga natulog na kas pagpangalagad? Ito loading man akong partner. Way simba. Ay, saan naman yun? Way simba, way ampo, way basag Biblia. 3 points po tayo mga kapatid. Yan yung pinaka mataas na puntos ng basketball. 3 points. Okay? So, ayaw, sige katulog mga kaigsunan. So, kung namo yung mga lulan, nakasakit, give it all to Jesus Christ. Kaya sa pag itong kanta mo, because little becomes much as you place it in the master's hand. See, that's how good God is. Inana ka maayo ang atong Ginoo mga kaigsunan. Ingon ana ka maayo ang atong Ginoo. So, sa unsa na to kaluya, come to Jesus. Jesus. Come to Jesus.
if you feel that this message gives you, come to Jesus. Ha? Kung na-feel mo nga gusto kang magbago, natay mga dool, actually, natas Tagum Central karon nag-work. I am working now in Tagum Central. As a Bible worker, mga kigsunan. Kung gusto pag yung kag mga personal Bible study di ay invite mo. Just contact me sa ako nga number ako ihatag karon, ako i-post. No, katong gustong ganahan. Kung gusto po mo magkabalo ang uban, i-share gini siya. Kay kining akong wali ron tinud-anay na gini. Bardok to bardok, target to target, mga kaigsunan. Uy ba itong mga nabautismuhan na nga nakalimot sa ato ang doktrina, mas nice nga mahibal. Wapo ni siya. Wapo ni siya ka programa kay ngano man we will really dig what's the meaning of the words of God. So ning kagabion ang kamot sa Ginoo yan na pong gi-open. Imani ha, there will be a time nga i-close sa Ginoo ang iyang mga kamot. So ito'y ud po na imong kamot igsuon. Ay si katulog kanang natulog nga magtuyo ang kamot gidaman lagi na. Ay pagdaman-daman diya ay pag sa tawagan na kanang daydreaming. Kasi nag-daydreaming lang kaglangit. I want to go to heaven. Make it sure. Make it sure, my friend. Piniguruha yun yung taon. Kasi nagdamgo lang ka ba? Ito'y udyod ang imong makamot nga nagsiga ang imong mata. Nga wag yun ka natulog sa pagpangalagad. Kasultian ka mga kaigsunan. Maluwas yun lagi ka pagbalik sa atong Ginoo. So ang atong Dios naganda mong dalan. Andam ka bang mulakaw kauban kaniya? Sultian talaga na nixon. Di ka katabok aning tulay hangtod nga wala si Jesus, kay si Jesus ra gyud ang dalan. Ibutang si Kristo sa imong kinabuhi, sultian na pud ka ang kabag-uhan imong yung maangkon mga kaigsunan. So God bless you. Good night mga tulog ta karon. Ha? Mga kaigsunan nga magmalipayon. Kini ang atong programa nga gauluhan, ligtas ang may alam. So sa di pa nato end, we will ask my partner to pray, and then we will atong ikuan ang atong mga greetings for tonight. Let's pray. Father God in heaven, you are so happy and thankful, Lord, nga karong kagabihon nakadungog na pud kami sa imuhang mga pulong nagkapahinumdum sa amo amahan nga dili kami magtulog-tulog sa among pag-alagad sa imuha. Hinaot pa nga tabangan mo kami sa pagbag-o sa among mga kaugalingon, amahan. Madili kay magtutok sa langit ug sa yuta, apan tan-awon namo among kaugalingon, kung ready na ba kami, Lord, nga makaadto sa harian sa langit. Gasiga kami sa kanunay, Lord, ug ginaot pa, Lord, nga kini nga mga pulong ma-share sa imuhang mga katawhan nga nagatan-aw karon sa uban, ug daghang makadungog, daghan kami yung magasunod sa imuha, ug kaming tanan makakita na sa harian sa langit. Thank you for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So thank you so much for listening. Salamat sa atong nagstay gyud nga mga viewers for tonight. Pagkatamis na panalanginan gyud mo nasayod ko. Yes, Busa, salamat ayaw na. kaayo. Okay, atong Okay, so nato yung mga pangutana dre. Good night, Pastor. Okay, from Charlene. Salamat sa pag-share. Okay, by the way, you can have our, if you want to support, ni ay atong GCash di ay. Kalimot man ko. Okay. So, muna siya atong mga Comment. Nari pangutana. Ako Ato na lalo. alaw ulcer. Si Ma'am Joanne Maritoria. Okay, from Pulumulok. Good eve, Pastor and Ma'am Preet, watching from Pulumulok with God bless Happy. you. Hello, Tito Mayang gabi iyo, Ann. Charlene Agwansa. Hello, Hello dia sa inyong hello, radio. Day. Si Inday Hello, po. si Inday. Hello sa Pakatang family. Ha? Thank you. Bijin also, Anyala. Kaninang Pakatang pod nga naa karon sa mga Pakatang. Thank you so much for watching and for your support. Ha, nangutana siya rin igo man Charlene punta. Aguanza. Anak pastor, saon man pastor gutoman ulsiron man gud ko, oy unya malipong dayon ko kung gutomon ko. Actually Mugawas ayaw, lang. mugawas lang ka. Ha, Sister Charlene, mugawas lang ka. Wa man ta ingon nga bawal gyud mo kaon sa adlong Sabado Yes. gawas lang ka.
Kay lain mo kay nagkaon ko nya ni nakitapa, that's the Ang thing. mga anak kinapagawas na That's the thing niya. Ha? Pag na kisam ni Hado Juwas, kisam ni si Erlax. si Ate Lingling nga pagdato. Mao ba? Lisod man kay magkaon ka nya nakitapad simbahan, di ba? Makaingon mo sa ni. So mamali ang mindset ba? So let us make our church pure ba? Imo biya na to that's nga mo sulti biya ta ang church biya, this is the dwelling place of God. Nya dwelling place sige usap-usap. Asa magakita ka basa? Di man guta ka basa igsuon sa sanctuary nga naa dito nga nagserbisyo ang mga pare dito sa Old Testament ni nagkagkaon din napita wala gyud. Mo na nga there should be uban masuko badlungon sa mga department now. We are just dealing with the standard of heaven. Okay? Ikaw ganahan ka nga nang nagwali diya nag t-shirt. Nya ang pastor diya nya ganahan ka kaming mga nagka-graduate of theology magwali Miss Divine Worship mag t-shirt nya amo pag yung niktayan. No, sa naman no, the church is a holy ground. Dili na to na sa binuangan makasulod ng ganita giglas sa mga kaigsunan. Kinahanglan ang the most sa perfume patad the most aroma. Kinahanglan ato yun ang ihatag mga kaigsunan. Okay? So, wala naman siguro kay basig magload ni atong kuan. Salamat sa inyong suporta. You can follow us sa atong mystery and then share. Then you can also support with our The Mystery page mga kaigsunan through GCash. No, by your blessings. Kining atong programa mo sit up, no, magkahinay-hinay ni pamalit ang among kuan. Among background ron tila-tila lang sa kay ang importante ang mensahe man. Okay? So, kana pong numero i-type di akong number diya. Partner, okay? Those who want to have Bible study, you can PM me. Or dili i-chat po akong number po. 09 51 49 diri na lang ko be. 49. Kanang akong GCash number mao pud na say akong cellphone number. Okay? So, kung naamoy ganahan pa Bible studyhan, ato Bible studyhan. Ayaw nung paglangay-langay ay kung manggod dili ayaw nila ginaay sa pag si tawagan na isa sige gunahunag duha i-introduce lang ko. Ha? Ginoo ni bala ni istorya ug di siya mudawa ta bala siya. Wa tay problema gyud din taon ana. Ang ato din ni ug ikaw ang ganahan nga maluwas na ipod pagduwa pod. Kung ni sayop na to kay magduduha mo. Hindi ba busy magagabisi. Kaagin yung panahon yung negosyo. Tagani yung panahon ng inyong korpo. Imposible po kayo higalam na nimo. So, kung namoy mga higala diya nga gusto nimo malangit, please, i-contact in taon ko mga kaigsuunan. I-contact ko. Okay? Kay ganahan po ta mag-Bible study. Samtang napay panahon kay para di sila mabtan sa Pinadayag 22, versikulo 1. Okay? So, wala na. Wala na ba? Wala na? Wala na. Okay, so kung wala naman kaigsunan, daghang salamat kaayo natong tanan. Amo na ning i-off karon kay wala naman. Good night to everybody. Thank you so much for listening sa atong programa. See you next time. Watch for our live Watch for our live. Kay amo ning ginahimo gyud kada weekend. Gusto na mo makaya na mo nga kada adlaw o makaya lang gyud sa akong mga schedules ko sa mga asawa, we will do it for you, for your family and for your families. Kini ang inyong kamisteri. Raymond Cabardo, kauban ng akong partner, Pretty Cabardo. nga magsulti ka na tong tanan ning manindot nga kagabion. Ligtas ang may alam. God bless you and more power ka na tong Good tanan. night. Salamat.